man ang gisin sa kong negro oy. Diskuti aning signala di pa ni makisabay. Hala! Uy, Ginoo ko, kadako man taong sa ulo kaning negro ha oy. Peace. Hala, mao din niyang gisin dako kayang ulo kala mabuang man ko aning negro ha oy. Uy, ano ka, uy? Dako ba ng tingog dira, uy? Alis ako, agi lang ko. Uy, diri diri diri. Diri diri gawa ko grabe mo kagi. Hala, di mo kagi pasandig. Wala, ay, kanang naglingkod-lingkod ko dito sa may ulingan ba? Gahak, daghanam dinig. Hoy, Ulingan sa likod na ko, uy. Jisa, puti man nimo siksiha intawon Jisa. Uy, nabu. Uy, ayaw di pagpasaya-saya day. Sus kay baw ka day, porte na jud paikas panahon ron day. Wa ka kibaw sa mga balita ron? Wala, ay, wala. Hala, uso na Wala, kayo ron cellphone. day. Na, daghan ra ba kayo rong R A P E I S T? Mabagdan gani ka day Sana. ah. Basta kana bang malalaki ba nga dumugon ka ditso nya palamian ka nya naon ka Oh my ditso God. bakon. Ah, mga laki nga, mga manyakon. O kaya, na, kana imo kasi sexy, Jisa. Uy, Jisa, kana imo ang ginatulog, kana pakita pakita sa imong pusod. Butuo pa di ka na, say, sa una pa Hala. man ang panahon, say. Uy, karon wala na na, kay mahadlok na sila ron. Wa di ka Kay kita mga sa ingana, mga. bira, basta mga tao nga mga manyakis, mga ingana, kalang kusog kay mo mo patay og tao nya na. Lahos man na sa presuhan. Di ka motoo. Naputi naman ang uso haron mo kita sa Facebook di ay. Wala na na, wala na mauso ron. Hala, Jisa. Wala palagi na. Uy, nayabag naman taong ka, Jisa. Uy, di ka mo day og mabagdan ka day ah. Kana laging imuha laging gidada lagi. Aw, buak lagi, buak na daan. Samot na buak. Hala ka. Say, ako Di ka ko mo tuo. matuo, say. Ah. Di ko Di ka mo matuo, say. tuo. Kabaw ka, Jisa. Kana imong beauty, Jisa. Kana imong pabarog, Jisa. Sus, humuta na, Jisa. Humuta na lang ka. Nga, labi na, gwapa kay ka. Ah, nga nga. Say, gwapa, eh, gwapa day ko. Sabi mga mo tuon noon. Inana nga beauty, mali. Pinangitaan ng mga manyakis, manyakon. Oh, Sa pag-ingon nimo nga gwapa ko, di jud ko matuo nga gwapa ko. Ano kay ko iyab hantod karon, nga gwapa na ko. Wa kay uyap. Wala. O sige, tilaw-tilaw. Wasad. Wagay ko iyab sa pagtilaw-tilaw na Ay, ako. lahi man ang uyap. Lahi man Virgin pasag ko. ang kala. Virgin? Di ka mo to. Ah, grabe, virgin, oy. Paningot ko, Tuo na virgin. lang para madali Oh, ta. lagi, virgin, lagi. Lagi na sa virgin ko. Atay, virgin. Iskot mo, Diyos, ay. Oh, puti ba naman. Pero what's up, balik ta ba? Tinuod yun na, Diyos, ah. Daghan kayong gibalita, Diyos, sa Facebook, Diyos, ah. So, Buoy ka, Diyos, ah. Kanang mga Facebook gani, mga social media, kay di na tinuod mga kuan na fake news na sila. Na. Tuo, lagi na ako, lagi. Di lagi kumutuon, mamugos man ka mutuo ba ko. Oo, bakit ka na? Imong kagwapa ka na, imong kasiksi. Buoy, Kasi Diyos, lain ta ikaw mutuo ka, ako di ko mutuo. Mo nang iya Ma- iya ta. Oh, si gwapa, ikay gwapa dili ako. Ah, Yabang ako man sad noon nga. Ikaw may pinakagwapa diri amaw. Ikaw si gwapa sa di ka si pinakagwapa dire. Uy, ikay pinakagwapa day mao ganing dapat aware kasi imong paglakaw-lakaw labi na ng ngitngit anang mga libon-libon anang mingamingaw. Ampay kay ka anang mga manyakol day bala ka di ka motuon ako. Bahala sa ga. Sige, nako nako bahala ka din ako. Sa ikaw lagi pinakagwapa di sa. Ikaw lagi pinakagwapa. Ikaw lagi ka virgin pa. Ay amo ti sa ikay gwapa. Eh, sige ba? Sus. Ako mahadlok ko ni ngana eh. Aw. Og tinuod man gani, ang sukol ko eh. Unsa may di ta musukol? Yabag, musukol ta na. Ay, kanang musukol tag kasuko ba? Musukol tag sumbag-subago na to siya. Idi ma ana ta. Mas maayo nang musukol tag ana-ana baka lang kalami, baka lami. Walang di ko mabat kahadlok ana eh. Kana sila mga ingana mga manyakol. Ang ampay anak nila musukol. Musukol ba? Musukol A E I O O. Ngana ba? Ah, basta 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 musukol eh. Kalibog ba yun? Ita ang individual na tataman eh. Pero oh, adlo ka bitaw eh. Basin niya buslakon ko largo ba? Uh-oh. Ah, ayaw ng taon eh. Ah, basta, makasugat gay kog mga manyakol gani. Di ko mapalag. Maingon ako, masukol kuya. Imo kontor jakon. O sige. Tuwad ko largo. Dito tinuod eh. Totoo man. Dito tinuod sa una patong panahon eh. Diyos. Nako kita gwapa ra. Lami na sa kayo iturjak pa. Oh my God. Nga patignaong man akong bakit ana. Muwagtang akong gana. Di madag yun naong ah. Ha, napay lawas. Sus, mas bati pa silang naong. Gwapa may lag na pa nabilin la. Gara ba. Ni gianan mi dire. Tanang gwapa wa na. Gitigbak man ako. Uh-oh. Musuko man. Giingang ayog singgit, ayog saba. Kay lami ra akong kinahanglan mapalamian pa sila. Kay buhaton ako tanan mapalamian sila mapagilukan og maayo. Muspalag man aw. Tigbak daan para di na musukol, para patara na lang bahala na lang. Tigbak na tong ako ang gipalamian. Basta ako lalamian pod. Naaw pa man din nabilin ring gwapa di ay. Kini. Paksit ni. Matambalan na nas ko'y vitamins. Kalami. Uy, grabe, barog largos da junior. Ay sakit, ay sakit. Kung di ka gusto, matigba. Ayay. Gwapa, kagwapa. Mao ni pinakagwapa gyud. Unsay Pati tingog pero pati gwapa kinsa kaya? Di na kinahanglan mag-ila-ila ta. Ha? Unsa di kaya? Eh, tinuod jud gingon ni Imsay, manyakol kaya? Ikay tigkuan sa mga Super. gwapa ya kanang Ay, kay, kay, pimos na di ko. Pimos na di ko. eh, wala man siya. Pag-vlog day ko. Ya, kanang ya. Kanang gwapa imong gitigbak. Siyempre, kay bao Ano di ka man na. ya? Kay musukol man. Mupalag man. Oh, kau ikaw, Ah, pero- mupalag ka. Dili bay ikaw. Ayaw, mudagan ka. Ay, dili kong palag, promise. Sure. Basta ayaw lang jud ko itigbak ya ha. Ang dili. Ayaw lang Yan ko. ha. Basta dili lang ka mupalag, dili lang jud ka musyagit, di ti ka tigbakon. Kay kung musyagit ka, tigbakon ti ka usa ti ka. Sige ya, musukol masad ko. Title masad ko. Ako pa. Musukol Oh, ka? sukol ko. Eh. Muot nga ka. Oh. Kuan na kay ko kanang bulhang na kaya ba? Muna. Ha? Bulang. Ah. Ah, okay ra, gwapa man. Usukol Gwapa. ko nga na ya, di ko mahadlok. Kay gusto mo ko mabuhi sa kalibutan. Oh, Di ko wait, madagan. problema. Kana may murag ikaw ang pinaka the best nako nga. Mapalamian ba. Ayaw sa dolya. Humot ang gatas. Humot kang gatas. Ayaw sa dolya. Ha? Mangandam sa ko. Ha? Unsa may pangandam mo nimo? Nga naa na makay kasukol. Magkubo na kong purol. Come on. Tabunan sa nako imong dagway. Tabunan man nimo nga. Mas maayo na makita ka sa kong reaksyon ba nga. Ay, ya, para maganahan sa kuya ba? Kay eh, makawagtang gana man ang imong dagway ko ya. Ganahan kay ko para maka oh ah ah eh eh i o u para maka ah Wa man magana ko'y kuya ba? pangtabon diri. Wala, mag-ana lang ko. Ay, bati na ya dapat mugunit ka nako para lami ba? Ay, oo. Ay, ako lang panty ya. Ha? Ako lang panty. Sige, ako ako'y problema. Na okay ra gyud. Kini fighter. Sobra ka bliss si rong adlaw da. Okay, Bina na yun. Grabe ko ng pagtihapon di man imong luyan day. Ana lang ya, basta Nang hugas ka day man mag. kuan Baho, wa ko magkape. wa ko hugas-hugas gud. Oo, Eh, makadlaw wa ko liko. Yeah, okay ra na baba man. Ya nya. Sige na. Okay na. Ayaw jud na tantanga ya kay once imo nang tantangon niya mudagan jud ko ya kay mahadlok ko sa imo naong iya niya bati jud kay kag naong. Eh, Muna dagan tabuni lang nimo, kay aw. para imagination na eh, Sukuron mag-imagine ko ya ba nga kanang gwapo kaayo ka ana malami ko. Oo, imagine na lang ko. Sige. Mo, di ko mudagan. Motuwan ako. Kuwan na.